Hello mga higala, nako karon sa amo ang atop. Welcome to my atop. Welcome to Ate Irene vlog. Na ako diri sa among atop mga higala, nag-atang ko sa pagpikyop sa adlaw. Since di man ta kagawas-gawas lagi. Basta-basta mo gawas. So naalang ko di ari sa among atop. Nara akong kamunggay. Di ni ako ha sa amon silingan nya ako lang tayo nagpahimos. So diri ko nagatang sa pagtikyop sa adlaw. Ni salop ng adlaw ni diri amo ang kahimtang karon kana amo ng mga silingan nya karon magkuan ko na ako'y manihapon lang sa kuani o nara akong panihapon lain ay nara ay saging bitay kuha lang ta ana ron. So mao ni tanin nyo crispy kay kung apple. Nya nara mo atok. Buo ra kay no? Kani kamunggay sa mong silingan. Naalan sa taon ko diri ron. Sandig-sandig ka ani. Sandig ko sa mo ang kuan. Muna akong giingon ninyo nga diri siya moagi ang eroplano. Saan wala taro eroplano kay may lupad. Nandan ninyo. Nandito. Mga silingan. Tikyop ng adlaw no. Di kong saka diri kong napay adlaw ka init kay tanan. Labi pa maod to. Kung kani among silingan tagian kamong guys wala diri. Manang ako'y na nag-iya sa iyahang kamunggay. Nya subo kay palandungon no I don't know kung confirm na ba or wala pa. Nami mga taga diri nga community nga nagpositibo pero panon confirm. So dili lang sa tamo kuan. Karon nadungog nato no ang ambulance. Sa nag-ambulance no na nagdito na gikarga taon nara mong gate adto hindi ba nakita dito ang gate dito ra sila mo agi. So dari among atubangan peaceful ra kay mi nga wala po'y nagpositibo diri wala so far so good so stay safe lang yun ta anilang tas balay anilang taon ta mag video aning kumoy
amon silingan atbang. Mga nindot na ilang mga balay. Amo atawon kay bitay saging. Andam na nako kay lumag apple, saging na pod. So naamang gud mi nagatubang sa sunrise. Uning sunset ang adlaw to adi dato. Na nga padung na siya. Sunset na siya so nataon akong kamunggay ang daghan kay siya dahon men lang in taon sa mo ni silingan pero wala man gyud tao di ari ang silingan. Sige diri na lang ko kuto mahigalaw pamko pa man sa akong apple eh. Nang just adbangan ng duha ka units mana kan Jonas Borses nga unit duha nga extension sa tubangan no. Sige, maano itong mga higala. Pakukuhaman sa ako ang apple. Napukoy usa ka sipi ng saging. Usa ka bulig. Okay. Salamat mga higala. Hantod sunod nga vlog ni at si Irene Vlog. Bye!